Strike. Strike. Nice one. Strike. Nah, strike si Jin. Strike. Strike. Huy. Huy, kalawang. Okay. Atad tugnawa ron eh. Para mag-ingatan tugnawa ron eh. Slide binidri na. Uhuy. Sangit gini atong lord, ada klaro kayo. Bro, slide. Slide gini lagi. Uy. Uy. Uy, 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 uy. Uy, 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 uy. Uy, uy, uy. Uy, uy, uy. Katugnaw. Huli, huli, huy. Sinong matalo? Siyang unggoy. White tiger. Ito dali. Paritas bato be. Woohoo. Dari. Mapatungan deh. Isu na. Beluk dia yun. Off. First cast. First cast. Dito matata sa unaw niya. Lipuralan naman nila. Tanganan nila. No trespassing. Sa. Ay, lelegan. Lah, sangit. Fish on na dahil jila. Balo. Fish on. Unsa to gel? Balo. Balo. Ako da. Kudalicious. Strike. Strike. Nice one. Strike. Strike, strike. Wala, nagpada. Gamay nga kuda. Wala, nakabuhi. Gamay nga kuda. Kabuhi oy.
May pagipadato na kung rin ang kuhanda. First strike. Unhook. First strike, unhook. Nas tayo si Jill. Strike. Strike. Sharo, manhok gyapon ka? Ingana gyud ka gagmaya, Jill. Ay ano ka? Ay. Na, padung na sad manok ko. Nawa? Kaduha gyud manok. Di man ka kaigog tarong naon sa man ka. Kamay baba niya dakugok. Dito dapat dili. Ay, dira. Kaduha na gyud. Lisdan ko na ni gamay no? Narito? Anok? Napa? Sana? Tatambak? Chickered eh! Chickered! Ako sa chickered! Anok gitu. Diri na nanok. Nice one, nice one. Ako ganina sige ra kanok eh. Ako chickered ba? Ato nang asa niyo gibutang? Dara igo to. Ito sa kanya, cooler. Agi dito sa scholar. Oh. Layo og lakawan pa dong are. Ganina diri to. Daray. Di jud siya mahukoy og tarong gagmay kayo nas tumoy. Tayo mo dito din, di ba? Di ka nang gagmayng tabangko ba nya. Dako kayang hok naras tumoy makon. Dito bang kung tutugan jail yun? Ay, dito bang Ilo lagi. Mao bitaw gyapon to. Tabangko. sa'yo yan? Narag mo na diya sila no? Di na nako alsahon eh. Ako na dadon dito para sa imo. Kaya? Ang may isda ba? Kana nagkaalsa na ko di pa matangtang. Ito na yung soya ng ba't pila ni ka grams nga lord natag man ni Master Erlan. Ito na yung soya dako kay nga lord ganina nya di kay mahok sa mga gagmayng isda gagmayng barakuda ba. Ha, kani, puslan man og mamasul ta. Aim bigger ta, aim bigger. Aim bigger. Dream bigger.
Sangit. Lagi bato rin napita. Chel, pagunit ko be. Kaya ako sa umon. Lagwa. Uy! Uy, kalawang. Dapat kayo. Tungkol ka. Dapat kayo ang bato. Ingali ang bato nito, Jil eh. Oh. Ara. Tunga. Lamat. Hindi na kamlabay dahil. Hindi ako kayo bato. Yung may labay? Kana yung may labay? Ano sa man to siya? Mag-bitin naman kaya 60 grams yung may ilabay? Makalabay ito 60 grams? Sorry ka no? Ano ito kayo dito mapasok? Magpundo ra ba? Gunitan na perme kaya ang linya na po yung maigo lagi sa bato lagi. Dapat manta nakastaas. Ay pa, magbitinwit ka rito sa taas kaya para ana ang linya ba, ana? Dili masangit sa bato ba? Sakto ko na. Ano ba? Oh. Nya, mag-ana yung kailangan mag-ana yung linya kaya maghigda agad, maigos bato. Nya, mag-aid sa bato ba, maputol. Ara, taas ako para ana kay ka ba? Nya, kita sa... Gagmig yan. Sige lang. Buang matigaw naman natin. Matamis na sa Dadalan, tanan. Yung mong gamit. Pagdala lang mga hawks kayo. Kaso mga sangit pa din, nakasignag-nog. Ay nak, sugar is bawde. Nakaligo na kong sayo na. Sayang kayo niyo, nindot kayo ni nga lure. Ha? Oo, nindot kayo nga lure. Nga magbito to na sa hitang. Kuan ito gilangoy ni. Gilangoy ni. Tuloy ba? Nakita niyo ba? Lagi, sayang kayo dik. Akong gisamay, bahala nagtugnaw. Okay, softbait. Softbait gaming. Saro. Kuya, yan na tanan. As kitag oras. Huh? Tumit na to ang Bear King White. Ano? Oh. Slow retrieve. 2 grams na jig head. Line na to 2 pounds. Leader line kay 9 pounds. Hari sa taas. Nagkamar niya. Strike. Strike ko. Oo, nana ko'y kuha rin ha? Nana ko'y kuha. Tiki. Kalau na ni mo ni.
Ganina anok to. Auto release. Kani auto release gyapon ni. First cast. First cast sa First cast. Nada yun? Ano siya? Kapoy na. Oh, strike na rin, strike Rio. Strike Rio ilam deh. Punta di Mailaw. Di na mailaw eh. Dagaan na ito yung ibutang eh. Ano sa? Basig gutom kita ba? Pero wala po ka nagdag kutsilyo no? Wala, nakita na ko lang sa U-box. Kutsilyo no? Adi, kaya po na balutor ng... What? Isi-open ang duha. Angos ah? Dili. Ano kutsara lang? Oo, namo bicara nga kwan. Ano? Kutsara ba? Kabaw ka? Oh, balenta blind spot. Dito ta sa una oh. No? Lah, naalagay bagong... Ay, namasulya rin kaya na may plastic daw. Bagong basura. Asa na lagi? Pasig dito sa Ranyulang Resort no. Ano ta mag beat in with Charo. Alam, na-book ko to. Charo. Kagumkum nga ni ba? Wala mo di Mailaw dayo ba no? Wala eh. Uy! Mailaw eh. Wala bitaw. Ang sa taas naman ito problema ganina gud. Batay ka ng kwan, batay ka ng tawag eh. May tabon. Dugay ikaw na realize. Pwede na dahil nga niyo no? Dapat ang sana skili to? Kasi ka rin na siya tutop. Kaya na kayo eh, magaras na. Yeah. Hindi ka maging ano ya? Ano na? Ari ka dire. Tayo na to. Ano eh? Anong mini survival? Tulo ra ka buk nag-survival ani. Budol fight. Tagak na rin. Ha? Ara na, matagak na. Sharo. Kaning grupo ada gini magutman. Agay, angit ako. Kaya pinakalas dito. Ano daw kay video? Ay, ras. Ras? Sige no. Lah nakuha sa Ras oy. Nakuha. Ras. Mo din ang blue. Yapil pag yung gamay. Grabe.